Kadi pa man tumuli, dugay pa man tumuli. Oo. Imigaw ni kaniya. Saan naman to? Ito Cebu pa. Dugay pa tumuli. Ito Cebu. Sa Cebu, to Cebu. Biyaan man ka. Nung saan man nga dugay pa man tumuli. Dugay pa man to, saan man nga dugay pa man mulis nanay. Ha? Unsa? Unsa man na ba nga dugay pa man tumuli? Okay. Unya og di na tumuli, unsa man nga di namang og di na tuli, di na kaulion. Ha? Maabot siya pagbalay? Nya di naman tumuli nga re. Ikaw na lang dire. Haray mong kuko ba? Gusto na ul. Kapuwa ba kay kuko eh? Isa. Yan. Sana ul. Isa nagkuha ni mo na, nag-Q-Tex? Ha? Manang? Nabibi. Ikuan siyang nabibi. Ikutikan siyang nabibi niya. Giotro pag yung kuno, ingon siya nga. Ingon na pa kuno, ang tail na po. Ang kukos tail kuno. Yung nabibi, dad, ikaw, ikapoy na. Kanara sa kuko ako. Wa na makwas na bibi. May kinalois na bibi ni mo, no? Si Lola Bibi ba? May kinalois si Lola Bibi. Ikutikan sa imong kuko. No? Ganahan, di ka na? Kanang Q-Tex? Mo ba? To? Yehe. Ka-Q-Tex na. Ang gwapa ko no ka? Tinood din, ang gwapa ka? Bisag dili gwapa? Say so, sister. Kasga? May kaya nag-ilis ka, kung nag-ipailis kay kung ngoron tato siya kanina, kung ayaw siyang nag-sotso pisina kay wa man ka mag-ilis, nag-ilis na. Yang na short, nag-ilis, hasta sinina, nag-ilis. Akong ipangutan ko nga, pag-ilis ito, sada, kalibangan ko no. Ay, kalibangan, wala naman siya sinina dito, kay tuwa, gibalay na tinina. Nagbutang na siya sa tinina, dahil ko sa sinina, dito siyang drawer. Nya dito, balay, tuwa dito, tanan niya sinina, gibutang. No? Kasi may nagbutang itong imong mga sinina dito sa balay. At tinina? Nina? Dito ba? Ito pikas balay. Oh, si Ate Nina may nagbutang dito. Maniguro ayo kay aron nga ikaw na yung maniguro og hipos ng imong mga sinina. No?